Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag nga natong tanan, kumusta? Adlaw dai karong Domingo no, pizza 21 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Ug karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon. Pasensya kayo no nga karon man ako nag-upload no sa sumpay ni Ramahano at karon ning Sabado ni na-upload nako gahapon no, sa man nga busy man no mga ka-followers no. Maong karon na nako i-upload ning dramaha nga sumpay karon. Ug sa dili pa din no, shout out dai ko sa tanan nga nagsunod ani dramaha no. Salamat kayo sa pagsubaybay no. O labi na sa akong uban akong kipang-upload no nga gikan sa aming drama. Salamat kayo no. Mga ka-listeners, mga ka-followers no. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Part 5 na ta no, mga ka-listeners no. Part 5 na ta. Peace. Love you. Napla ko. Oh my God! Sir, okay na ka? Nadili. Sakit kayo ang akong dughan nga napaod sa simento. Kisabay nag-blocking na ako. Ikaw? Ako? Ako gid, sir? Uy, kalayros kong telo, sir? Di na ilaw mo sa lamisa, sir? Nga lugot ang blockingan ta ka? Kay! Napuha Kay- mong agtang, sir, oh. Unsa man sakit ba? Oo, sakit kayo. Murag, ubag ini karon. Lakip na akong dughan, sakit kayo. Dinhi, oh. Kini? Gara ay. May mo bang imong hapo-hapon, Ma'am Denise, aron nga mawaag ka sakit? Oh, Yato tika sa clinic, sir. Gusto ka? No. Okay na ko. Aw, okay na ko no siya, ma'am. Di na kinanan nga imo pang hapo-hapon ang yang dughan. No, I mean, okay na nga dili ko yato sa clinic. Ma-okay na ko kung hapo-hapo ni Ma'am Denise ang akong dughan. Mahuwasan ako, ana. Aw, dili mo na manghihilot si ma'am, sir. Ako, sir. Suhi man ko kapag katao, sir. Kay bago ko manghilot, sir. Ako, sir, be. Ali dire, be. Oy. Usay mo bahato na ako. Tanaw lang imong dughan kung napiang mala. Oy. Imo gilang ka diretso nga akong pulo. Nagtangtang ang butones. Uy. Naunsa naman na? Uy, unsa na, Piolo? Unsa man imo gibuhat sa kundughan? Kaanugon? Anugon nga usa? ay, what's up, Pineng? What's up, Pineng? Jordan, dali. On time na, Ang binay mong kamot, be. Usa kining. Ayaw na pagsiglihok, sir. Kay sakit pang kaha. Biyan na imong kamot, Jordan. Ani, Be. Hikap ang dugan ni sir, Ay, pwede ra. Pwede ra. Kay napian si sir. May ipahikap ko nimo. Tanawa. Sabay na hikapan nimo sa dugan. Dili na mala hikap. Kumot na mala. Bahawa na mo, be. Kadyo ta, sir. Sagbuton. Kadyo, sir, hapit na ni. Ha? Giyahan ako ang imong kamot, Jordan. Niya. Oo niya, unsa na? Ay, wa. Usay wa. Pamagay muscle, sir. Ay, flat kayo, flat. Unsa? Pamahawa mo. Pamahawa mo sa mukha ninyo, eh. Ma'am Denise, tana. Ay, Allah! Ikopta ni sir ang pikas kamot ni ma'am. Ang sa pikas pud kamot si Papa P. Na, ikaw patindiyan no. Sa magkakapilon pud ka. Sige ron, soy kupot. Mahimo ba? Buhi ko ninyo. Katumbahon ko. Pakupta ko ni mo, ma'am. May mo bang makigsulti ni mo, ma'am? Unsa? Tara, magsulti ta. Oh, Uy. Ay, alala, say by the bell. human sa klase. Doola lang unya ko ninyo sa faculty, Mr. Sebastian. Dali na, sir. O ba na natin ka sa faculty aron? Makapahuay una ka dito. Salamat.
Hey. Ha! Kita ko ato ha. Mura lagwa ni mong daking eh. Uy, may utang ka na ko ha. Namakak ba yung kapil tungod ni mo? Ay! Oy. Naara lagi ka din sa room. Imo lagi ko gibiyaan dito sa kawas. Ay! Nasige kong tuyok-tuyok o pangita ni mo ba? Ay! Auntie! Tsa! Ang masuya, madad. Matay kag sayo bayuta ka. Bago pa lang galing abis klase. Walang makasabot sa kibati. Dami may ipanghagis kung makakita ko nga may lain ng mukupot ni ma'am. Pielo. May ibalita day ko nimo. Saban, Miundan ako sa kong trabaho sa club. o labing Mayo. Focus na lang sa pag-eskwela. Miundan ako sa kong kadagabi nga trabaho. Kay weekends na lang ko ato sa club. Bongga, di ba? Dili na ko mga customer kadagabi nga sa ato pa. Pwede na ko magtambay sa inyo nga, di ba? Ang simo nga na, ana. Maayo nga idea, di ba? Ay! Doon ka Ayun. sabi, Ben. Wapabita si Sir. Ay, Gwen, that's Sir di ko. Ay! O subiyan ng mga sayaw-sayaw rin sa mga club. O sa mga hip-hop or jazz? Dili. Ayun si di ko. Burlesque dancer. Ha? Oh, ang katawa man ka. May problema ka sa akong pagka-burlesque dancer, ha? Siga mo ko ng mga mata nimo. Katawa pa ka. Oh, di ka ba wow? Proud lagi ka. Hala, no? Nganong mauwaw man ko nga tinuod man na? Mabuhi ba ko ninyo kung mauwaw ko? Makahatag ba mong pagkaon sa kumanghod kung magpuyo na ko? So proud ko, no? Kay dili lalim ang mapokpok, no? Dili ba ka mo pa uli, ma'am? Dugan na lang ta. Iatod na ka sa imong kipuyan. Dili pa. May buhaton pa ko. Wato na lang tika. Una na lang, sir. Madugay pa ko. Okay ra, wa pa masag ko magdali. Magpaabot pa ko sa akong estudyante. Asaan to? Katong ganina? Katong hamukero? Sir, Sorry, Ma'am Denise. Feeling na ako, giblakingan maging ko niya. Kung nakabantay pa lang ko, di maginunta ko madagma. wala naman ka magsakit ang imong dughan. Wala. Pila naman sa to eh. Ligon lagay ko para adto. So, dili lang ko sa imong atubangan ha. Muling ko lang ko diri ma'am. Magtanaw-tanaw ni mo samtang nagsuwat. Ha? Ma-conscious man sa taana, sir, uy. Gwapa na kayo, karon na mag-conscious. Salamat, sir. Pero una na lang bitawg biya, sir. Pabuto lang ka, ma'am. Dili ko sigurado kung unsa may oras sa makasulti. Paabuton kini mo siya. Ha? Swertiha ko sa imong estudyante kung maumagani na. Tingalig mahinungdanon ng yan tuyo, sir. Sama sa unsa. Masayran raw niya na nako kung magkasulti na mi. Tingalig laayan kang magpaabot na ako. Maong una na lang, good, sir. Lainan sa kuan ang may magpaabot pa na ako, good. Mas mayo pag ako may magpaabot kaysa ako may paaboton. Dili ko ganahan, anak, sir. Maong sige na. No. Una na lang. No worries. Okay ra ko. Kung ikaw na lang usab ang akong paaboton bisa pag maabtag ko gabi og buntag din dili na ko iksapayan. Ma'am. Sir. Ma'am. Sebastian, come in. Dili lang ko, ma'am. Maituyo ka maghali, ma'am, nimo. Dayon diri. Diri mo pagsulti. Okay lang ko diri, ma'am. Diha mo sa may pultahan magsulti. Sige na, sir. Doolo na nako siya. Excuse me. Ano mo feeling ako? Kakompetensya man ako ni estudyante, ha?
Dili ka mo daog batok na ko, no? Maestro ko, niya ikaw estudyante lang. Magduwa lang una ko sa ko cellphone. Samtang magpaabot nila nga magsulti sa gawa sa fakulty. Ako na mismo ang midool ni mo. Unsa may ato pa nagsultihan? Tana? Ha? Unsay ta na? Uy! Uy, kadiyot lang. Asa ko ni mo dada? Uy! Uy, nga nagiguyod ko ni mo. Sebastian, buhi iyang akong kamot. Asa man ta? Dili ka ba mutingog? Asa ta paingon? Magsulti naman ka ta. Nga ni palayo pa man ta dito. Asa man ta? Basta. Dili may mong basta lang ay mo itubag nako. Gusto kong mahibaw kung asa ta paingon. Gipaabot ti ka. Mingaw na kang eskwelahan. Og, Uban ka na ko. asa? Sa amo. Unsa? Magunsa man ta sa inyo. Nganong datoon man ko nimo sa inyo? Ang imong gidikanan ba ang makigsulti nako? Ngano? Unsa may lang tuyo nako ha? Wa sila tuyo nimo. Pero ako, naa. Unsa? May tuyo ka nako? Unya imo pag yung giguyod palayo sa faculty? Dili ba di mahimo nga anin lang ta magsulti? Wala sad si Mutingog. Pero pang misugot naman ko nga iya akong giguyod. Ang sabay na ay ning tawhana nga misugot naman sad ko. Nadog. Uy. Wa din hiyang akong apo. Hain man di ay. Wa pa mauli. Nga nung wa pa man nga ganina naman may namuhi. Nga kalitra siya kawa. Onya, Unya, may ani ko kay nangita ko niya. ngano nangita ka man? Kay wa gani ko kakita niya. Kita man ka mo sa... Time pa, be. May eskwela sad ka? Ay, oh! Ay, wa man dito ka mabalita ay lula no, nga may eskwela na sa kugbalik. Kay, ni eskwela man si Piolo. Mga eskwela pod ko. Hanig ka gid sa impyerno, no? Ano man? Tintalon gid nimo ang akong apo? Ay, hangtod nga matintal siya. Dili ko musugot, oy. Ayaw ka bala ka, Lula. May undaw na ko sa akong trabaho sa club matagabi. Kay weekend naman lang ko mo trabaho. O diba? Dili na kayo ko overuse, ana. Kay panagsa naman lang. Estuod ko, Lula, pi. Oy. Huwat lang kong piolo din Time pa, ngano magpaabot ka man sa akong apo, ha? Kay naaman may assignment. Adto Patabang sa- ko niya, patabang ko. Dili. Adto sa uban nimong classmate pangayog tabang. Dili pa to mauli ang akong apo. Kung ingon ini nga madugay tog pauli, may lain pa tong gilakaw. Asa man? Ay, abot lang ko, Roy, kay iyahay mamigtail. What's your cellphone? Kita ka? Wa. Natupag ng imo pangutana. Ay. Uroy, ang cellphone. Para asa raman na ba? Wa man uroy mi ana sa una, pero nabuhi mamigdugay. Hala, gamit ka kay na arong cellphone para communicate good na. Masayo na ang kinabuhi nga may cellphone. Kay makatext o makatawag na ka kung may tuyo ka. Unya, makaduwa pa yun ka kung gilaay ka. Wa man na sa una. O sa una man to. Suod na kopi. Ay, may daghan pa kong gibuhat, Clover. Balik lang kung gusto ka. Ay, kapoy lakaw. Takpo lang nako. Dili kang good. Hasol naman ko kayo og balik-balik kud lula. Basig ibag ka nang inag-abot niya ba mao say pagtalikod na ko magkabaiwas mi maong huwat lang pa din eh. Bahala ka, oy. O, lingkod. Salamat lula. Ayaw na kang pagsigig lula-lula nako, Clover. Dili ko ni mo apuhan, ha? Hapit na gani. Oy, buyag ka diha, eh? Hoy. Gamay naman din ang giabangan nilang bahay ni Piolo ug sa iyang lola. Pero in fairness, limpyo ka ayo. Kumpara sa amo nga nagkatag lang ang agi. Ay, manlimpyo na ba kako sa amo, no? Kay limpyado man di ining akong umaabot nga bana, uy. Basig ilabay niya ako sa bintana ini niya. Hala, may nanuktok na. Ay, si Piolo na tingali raw ni abot. Ako nalay abli. Og unya, gakso na ko siya dayon. Piling asawa. Gakusdang hawak sa iyang matamis.
nga mga ngabel. Ay, mupiyong ko sa dayong abli na ko aron thrilling. Hello, love! Oh, Lo! Uy, uwa mo siya din sa kwarto. Lo! Luciano! Hay, man ka! Lo! Asa man siya galinar kung si pangita niya? Naribot na akong tibugbay. Wag yun. Kapuyag pagngita niya eh. Lo! Hay, hindi ka! Samok. Ay, kung ina nga milakaw. Asam ni siya eh. Bahala ka eh. Ablihan ako yung parador eh. Mangita kong kwarta. Manguha ko kay may lakaw sa mga barkada. Asam tong box nga butanganan ng lulo sa kwarta. Ano naman ito din niya ibutang sa una? Karumaman din eh. Ang gibalhin tingalin niya. Pero, asam ka? Ay, o kayang kunin niya mga sininap eh. Basi ni iyarang napailaw man. Kalod, ay! Wala di ka masulti lang! Ano nga mga masulti nga ikaw na hindi? Ikaw din ikap! Papasilan! Kung makaiyo ka, no? Muragaw, di ka mo patulog tiguang kung kwartahan lang. Ano sa mga bangay na anak katiguang sa Kapitan Lula, uy! Napangag na maganin ni siya! Kapitan, Kita ko sa kong asawa. Kita mo? Maray gidangat. Nangita sa iyang asawa. Oh, Kap! Nasayop ang taon ka, Kapitan. Uy! Wa din hiyang imong gipangita. Tuas minteryo. Ato dito ka! O kaya itong lubong dito sa imuhang asawa. Nabukog na. Hagbay ra kang nabukog. Hoy, Clover! Sige na, muhilom na lang ko. Unsa din na imong gisipitan, Kap? Box lagi na. Unsa na? Unsa isod, anak? Ano ba, patanawa ko, be? Ayaw. No. Bad na. Ay, gawa. Potensya na. Kini. Tanaw lang ko ba ako noon sa isod, anak ba? Patanawa lang ko kadiyot, bi. Oy, ayoko na nagbirahag pugos, Clover, na unsa ka ba, oy? Buhi na ba? Hala! Sama nang naasa sa box, oy, kaabog! Potensya na. Kapitan, Ew! Kadagan sa abo nga may sabuang sa akong naong. Hugawan lang ka, Kapitan. Uy! Gadadaman sa kanang abusod an sa box. Uy! Naglaag-laag pa magkagdaan, no? Ala, Purisima. Ala, sudog balik sa box, Purisima. ay, kap, siligo na lang na nako, Kap. Pasagdi na lang na dihang abo. Ay, gano basang nagdamang ka ng abo gikan sa inyong abuhan, oy? Dalibot kag yabuan na dito sa inyong luyo. La Purisima. Ay, Wala, uy, kanta naman yun. Unsa naman Kap, siya, uy! gusto na Kap. Tapos paano na lang na nako, Kap, kay naabog na kayo ng kamot ni mo. Abong dyan kaayo, Lola. Nakaon pa na akong ubang abo ay. Laparat-parat man dahil ning abo, no? Oh, Lola, paila mo sa ko, Lola, sa inyo ang banyo, bi. Kay maabtan ako ni Piolo nga abo kayo ako na. Hapitan na lang unya sa luyo ang silhig og daspan, ha? Agi sa may mo silhig. Ay, ako, good. Pasilhigon kang tapulan ni mong naong. Di ba ya? Gamay ra. Marimar. Hoy, Kap! Paminaw! Unsa man iyang sige kanta? Uy, naunsa man ni siya, oy! Kap! Ay na pagdadaog abo sa sunod, Kap, ha? Naunsa man ka, gikub-kub ni mong abo sa inyong abuhan? Unya imong gisod aning box? Unsa man na ni mo? Nga imo nagisod sa box? Purisima.
Lola. Purisima ni. Lola, unsa ko niyang gisulti, Lola? Sa time ipahisgot pa, time anang pa. purisima, Lola. Unsa to, Ganina kapitan? pa siya na. Unsay purisima na, ha? Purisima. Ango-ango naman Abo ni Purisima. Ah. Abo ni Purisima ba? Maungita ko niya. Hakay? Kaniyang lawas pa man kiniyang abo. Ako nang ibalik. Uy, Purisima. buot ni mong ipasabot nga. Ito mong purol. Uy, ang abo ka na sa patay lawas ni Purisima nga imong asawa. Brown. Ito mong purol. Purisima na. Purisima. Ako niya asawa. Palangga. Nindot ang purol. Ay. Ala. Pupuon ka. Ha? Kap! Abo na sa lawas sa imong asawa! Og nakakaon ko sa maong... To ara. Ginansya ng hilabtanon. Nakakaon na hinoon og abo sa patay lawas ni Anhing Purisima. Kita kang sima. Oh, katunin kita puro. Kana na imong gikuan kap. Kana si mama na. Sima. Sima. Abo lamang ka. Mura magkagatong drama sa una. Abo ni Draco. Sima. Ibalik ni ka. Ay mulawas ibalik na ko si Mapupuol ako na nga. Kap, i-drawing na lang na kap. Aron mo pormang tao kap. Kaluod! Kaluod! Nagkakaon ko sa abo sa patay lawas sa asawa ni Kapitan? Ew! Kaluod yun! Kalain! Ang sabay akong buhaton aron mawa ni... maglimugbog ko ining shampoo. Magin mawa, oy! Hindi gid mawa ang kaluod. Maligo ko. Ay, dili. Mag-toothbrush lang una kong una. Na-toothbrush din ay. Kani ay toothbrush ay. Nakasiguro ko kang piolo gid ni. Imposible ang magbutang og toothbrush din ang iyang apuhan. Gamiton ko ni. Mura na sa ni ani og kanang naglips to lips ni piolo. Oh, gini. Mawa na gid ang kaluod sa akong baba ni. Mawa na gid ang kaluod nga akong gibati. Unya, samtang mag-toothbrush ko, i-feel gid na ako nga naging lips to lips ka ni piolo. Daghanon ako ang toothpaste. Nganong gid ako nimo dinhi? Wa sa kumahibaw, ma'am. Basta kay... palayo lang tika itong maestro nga murag tabla. Murag tabla? Murag tabla ang dughan sa kaplat. Karo kay nga, way buhat. Hinoon, gaan ramasan ng chok. Dili man na makapamasol. Dili parehas na ko nga. Batak sa trabaho. Meaning mas maskulado? Tinuod sab. Hambugiro. Ambot ka nga nun isugod sa kung dadon ko nimo dinhi. Yan naman. Mas ganahan ka nga makiguban ka niya itong kauban ni mong maestro? Time para good. Nganong ang tono sa imong sinultihan? Mura man kag nagselos. Nagselos ka? Nakita na yun ako ang box nga gisudlan ni Lolo siyang kwarta. Tuo ko ga. Di na ako makitaan da. Ha? Ikaw, Gulo. Imo yung pirming gibutan sa mga nangunalo nga, dili na ako makitaan. Pero karon, ha? Kibawan ako kaasa. Ako pa? Ha? Maro ni, murag lupin. Ha? Di ba ako nga daghan di ka kwarta lo. Pero daw kay ka. Maong ang angin ni kwarta, kawaton. Kinibi, kay wala butay kandado. Dali na kin ngablihan. Ako ng ngablihan. Oh! Unsa gud ni? Nganong? Nganong man eh? Nganong dili man ni kwarta
ang sud ini. Nganong pulos man ni mga karaang mga pictures? Bisit. Bisit. Kadugay na kong pinangitaay ining box ng gisulda niya sa kwarta. Unya, dili na kwarta ang sud ini. Mga karaang literatura di ay. Bisit, bisit. Bangag sa ilong. Ay, man itong gitaguan ni Lolo ang iyang kwarta, oy. Nganong wa man ni dinhi? Kita mo dyan ba? Nga maugining ang box kaya gisudlan siyang kwarta diyang may mirimit na sa ilang mga abang sa sakyanan. Maugining ang box. Pero anong lahi namang sudi ni? Tay pa, gibalhin ka og laing sudlanan ni Lolo ang iyang kwarta? Kalitse. Hain man dito. Umungkag na sa ko ini ron. Gusto. Ilaw siyang kama. Naghago pa kong pamungkag siya mga parador. Unya, ni Arday dinhi ang box. Gibalhin din mo ilawom sa kama, ha? Karong ka, akong kabuton. Yan na. Ay, ako na nakuha. Nakuha na yun ako. Parehas ba sa dining maong box at yung nakitaan ako sa kinandaduhan niya parador ni Lolo? Ay, mauli porma. Gilungkab pa na akong usan niya kaparador niya ni Arday ilawom sa kama. Kini. Mauna yun eh. Sure dyan ko. Nga mauna yun eh. Kaya gibutangan magkandado. Hay mo itong martilyo ni. Hay itong martilyo. Kinagdukong ko na eh. Tara. Nasa saog. Ay. Maabli ta na dyan ka. Maabli na dyan ka. Kadiyot. Ay. Abli lagi ka. Ay, gamay rin lakad ah. Padali rin abli. Dali rin guba. Gidok-dok rag maayo. Wala, guba na tayon. Kani, naabli na. Makalaag na dyan ko. Galing na rin nagpaabot na ako mga friends. Bisaan na ba ko nilang mga libre ko nila? Ay pa lang, but-buton ko. Ablihan na ako. Unsa naman sad ni? Kap? Kapitan! Wa man mo tubag na ako. Mudayon na lang ko. Abli naman sa nampultahan sa ilang sala. Tingalig ni pahuway na ang tikuwang. Musaka na lang ko og mulahos ko sa kusina. Magngita ko kung unsa ako maluto dito. Oh. Unsa man to? Kap? Kapitan! Unsa nahitabo, Kap? Bisit! Pwede naman ni kabuok ang box sa parehas og porma. Ikatulo na nila kung nakita din sa iyang kama. Ipilaw man siyang unlan. Ug sama sa duha ka box, wa sa dinhi ang kwarta ni Lolo. Pero yung box ng baka picture ang sod. Ang ikaduha, mga panyo nga, nakuspaw sa kakakaraan ni. Ay, paitaw yan eh. Ug gini katulusan, mga laya nga buwak sa rusas. Kabwisit. Hain magiging ang box na gisudlan sa kwarta. Hain mangyad! Kapitan? Unsay? Potensyano? Hehehe. Hi, ma'am. Unsay nahitabo din sa kwarto ni Lolo nimo? Nganong bungkag makaayo din Ang bukang sab. O ganon ni singgit man kaganina. Si Lolo nimo, si Kapitan, hain si Kapitan. Ambot lang. Wa si Kap din Ganong bungkag magayon ng iyang lawak. Ambot lang sab. Basta kay pagkabot ako, nakayag na din Kani nakita din mo din Wala, bungkag ni tanan. Ay, ma'am, mayo kay niya ka. Tabangin ang gabi. Sa unsa man? May kipangita ko. Kana. Parehas ang box nga nasa sahog. Ingon anda nga itong pangitaon. Ali, sudre. Tabay ko pangita. Nga sa ato pa, ikaw gid ang namungkag din og dili tinuod nga bungkag na ning daan sa imong pag-abot. Si Lolo ni muhain man. Wa ganito kay bawo gani. Wa siya din sa akong pag-abot ganina. Og wa man lang nimo pangita. Potensyanong ngit-ngit na sa gawas. Ha?
Ngit-ngit na? Gabi na di ay? Kabisita, gud. Ngit-ngit na di ko pinangita sa kwarta ni Lolo. Unsa? Ha? Akuan ba? Nangita ako kay may paliton noon og wa man si Lolo. Nganong dili man si lolo nimo ang una nimong gipangita? Aron siya na mismo ang makahatag nimo. Kapwira. Mas dali pangitaon ang kwarta ni Lolo kay ni arato niya dinis kwarto gitaguan. Pero si Lolo ambot kung hain to. Ug asa na ko to pangitaon. Wa ka lang mabalaka sa imong apuhan? Ako? Ha? Wala ka, oy. Ngano kung wa? Kung niya pas Lolo, mas dali unta ko niyang mahatagan og kwarta. Dili na unta ko maghago og pilangitag hain ni tago eh. Nga sa ato pa, dili si lolo nimo ang imong gihuna-huna, kundi ang kwarta. Ha, pagkaway swerte ni lolo nimo nga ikaw ang nahimo niyang apo potensyano. Nga naman, ha? Ang gwapo man ko. Swerte niya. Magapaghambog siya nga, gwapo ang iyang apo. Unsaon ni lolo nimo ang imong kagwapo kung wa kay kaluoy niya nga iyang apo? Ayaw paabuta nga mawa si lolo nimo potensyano. Una pa nimo mahuna-huna kung unsa ka mahinungdanon ng imong apuhan sa imong kinabuhi. Ay, gamay na lang yun og kuwang. Kuha nga unsa? Nga matandog ko sa imong gisulti, ma'am. Ang mutabang lang yun na ako mugiya sa hustong nga daan ang nakuwang. Mahimo bang? Ikaw na ka na, ma'am. Unsa? Nagkinahanglan kong tao nga maoy mamahimo na kong giya sa daan nga matarong. Giyahi ko, ma'am. Potensyano ang akong kamot, ha? Tabangi ko. Uy, Sorry. Nakusog na kong tuod ng pultahan. Sorry kayo. Kahit na pinanawa na mo ni potensyano. ang atong sabot. Buhay ng kamot ni ma'am. Ug dawatan ng imong apuhan. Oh, buhi na akong kamot potensyano. Ang atong sabot. Ha? So may sabot ninyo. Tanaman ka, soya ka. Nga no masuya man ko. Kamu na day. Nya kami na, palag ka. Di ba ma'am? Bawal man nga makigrelasyon ang estudyante ug baysa? Di ba bawal man? Ikaw mismo ang mingon ana. Nga bawal nga magkarelasyon ang estudyante ug maestra. Ikaw mismo ang mingon ni ana. Mo nga buhiin ang iyang kamot ha. Buhiin na. Dili ko. Ayaw ko ha ayang kamot. Buhiin lagi ba? Eh, gagawa mo. Apil ko, be, apil ko. Pik-pik mo. Apil ko, be, apil ko. Sa muklo! Eh? Ayaw ka pinapil ko, sumuka ni Moy! Ay, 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 Kap! Nga nakitukbod man ni mos kapitan. ay, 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 Kapitan, okay na ka? Ha? ay, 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 ay. Sakit akong kugong. Unsa? 593. Kugong. Wa kagibatasan nga pagkaapo. Bisang unsaon potensyano, wa kagibatasan. Ha? Kapitan, dali. Ay, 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 Kupot ako. Aron makabarog ka. Dali. Ay, Aha, ay, kanito. Ay, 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 Bakit ay, ka na ay, mos magpabarog ka? Sakit. Oo, sakit. Ay lang pagtabang. Pabugkatan ka. Ako na. Alsahon ko na nis, Kapitan. Kaya ni mo? Bisan apil ka pa. Dali ka. Ay, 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 sakit. Kapos ka niya. Awa. Sa'yo na kayo di Ako pa ni Barbil gani, oh. Paingon si Dana. Dali. Sus! Papapil! Bahala na mo di ay! Okay lang yung pagkabutang kap o sa mali, dublihon pa na ako unlan. Adiara ka po. Iisa na ako imong oha. Aron nga mabutang ko ning usa pa ka unlan. Ako na. Kamot niya nga natungod na ako pagbutang niya sa unlan. Piolo. Kanindot niyang kaksun. Piolo. Huy! Ibutang na ang uni, Kapitan, kay may agumod na siya, oh. Sige naman lang kagtutok na, boy. Sige na ba? Oo. Sorry, Kap. Sorry. Sige. Pahuay na lang diya, Kap. Kung pauli na sad ko. Ko lang, may assignment pa kong buhaton. Nakakaon na ba ka, Kap? Kap, nalibot na sa kakap. Ikaon ka na dito sa amo, eh. Gutom ko. Taon ko lugaw. Sige, Kap. Maglugaw ko. Pabuta lang ko din, ha? Uban ang tagas kusina. Nakatultol ko. Masaag niya ka.
Unsa ko gimino? Ayaw ko gisihi diha. Oh. Ngano ni sunod man kanako? Ingon bitaw kong uban ko. Pagpuyo. Moingon gani kong dili ko, dili ko. Dili ka ba makasabot? Ma'am, Oh. Ngisi man ka. Nakaminos ka nako? Gisayunan ka nako? Dili ka ba makasabot? Dili ko gusto mag-uban tas kusina. Busa ayaw pagsunod nako. sige. Makalagot. Dili ko angay masuko. Pero anong dali man kay mubukal ang akong dugo kung sin ako ikatubang. Asa naman tong bugasan ni Kapitan? Nawa man. Dinhira man unta ito gibutang. Gibalhin tingali. Ay, naarde dapit sa bintana. Oh. Ngano ni naman sad ka? Dili ba matod ako ayaw pagsunod nako? Dinis kusina? Ma'am, mo inom ra kong tubig, ma'am. Ganina ra kong giuhaw. Pero ingon man ka nga dili ka pasunod nako, mao nga karon pa ko makaduol sa kusina. Bahala ka. Naarang bugasan doon sa bintana. Kibalhin kit lagi. Akong kuhaon. Ay, ops! Ma'am, nasaw, teka. Tanawa, kung wa pa kumusunod nimo din sa kusina, waon tayo misaw nimo sa iyong pagkatumba. So, nisunod gid lagi ka nako. Misunod kay miinuman ko. Buhiin ako. Oh, hinay lang. Salamat. Be, pagian ako. Mahimo bag dili ka magsigig pahiyom nako? Sige, ma'am. O sige na. Lakaw na. Mainom man ka. Sige pa man noon kag barog diha. Ha? Oh. Sige. Mainom lang ko. Iya kong gikidatan. Naluto na kining lugaw. Wa baka makatug si Kap samtang nagpaabot ini. Tailon ko lang sa pagtuod ang pultahan kay mayabo niya ning lugaw nga ako ibitbit. Kapitan? Oh. Ni apag hapon si Piolo. Og nakatuog siya tupat ni Kapitan. Iyan ning gikakos. Wa gid sa ang aming kakos sa tiguwang. Dili sama sa uban nga dili na gani hapit mo tupad sila mga apuhan. Kay nanimaho na ning yuta. Pero siya, lahi siya. Gialsa pa niya ko'y pagduha-duha si Kapitan kanina. O karon, iyang gigakos nga natog sa tupad ni ini. Bisan unsaon ako sa pagtutok. Wa gyud kalahian ang iyang itsura ni Paulo. Ang iyang ilong, ang porma sa iyang naong, ang taas ning ilong, ang nindot niyang mga ngapil, nga nindot kayong hagkan. Unsa to kong giingon? Hagkan? Ay! Kainit! Ay! Unsa? Ay, hala, sorry. Wala ko tuyo, nayabog ka may ang akong gibitbit nga lugaw, sorry. Eh, ikaw manggod. Ha? Nga naman ko? Ganun ito pat masad ka paghigda niyang kapitan. Tanawa na yaban na hinuon ka. Kung wa pa ka matog, dihag apil sa iyang kama, dili unta ka mayaban. Unsa? Nadugay ka man lagi balik na naghatod ni Kapitan. Oo. Naunsa ka? Wa man ay. Lingaw lang ko. Ni kinsa man? Basta good. Nagpangutana good ay. Ay nganong dili man? Dili ra ba yung kumusugot ha nga mapunta ka lang ni bisang kinsang babae ha? Ha?
Ikaw magpili og babae para nako, nay? Kung kinahanglan nga ako ang magpili, ako ang mupili. Lo, nay, O gusto ko og babae nga buutan. ayay ka. Kugihan. Pasok. Dili ka sika-sikaan. Patay ta, ana. Onya, gwapa, aron gwapo o gwapa ang mamahimo ninyong liwat. Oh, kana noon. Check. Og ayaw ng maestra, ha? Kay wa day oras para nimo. Inig adlawan, busy na sa eskwelahan. Og inig gabi, busy gihapon na sa iyang klase para ugma. Maong dili ko gustong maestra para nimo. Nay. Unyag maestra nga akong nagustuhan, ay. So, man nimo. Ay dili gani ko musugot. Unya, lagi maestra nga akong nagustuhan. Ay gano tuyuan man gyud di mo bataa ka. Ha? Ngano man gyud, ngano man gyud, ha? Kasakit akong paso, nay. Hima magyapak. Oh. Nganong may pasok ka man? Ganina, ni. Ganina, wa kay pasok ganina. Nganong napasok naman karon, ha? Ha? Ngano? Ay, Ka na. ay, mga pang maganay. Sakit ba yan, ha? Kinsa lagi mo nagpasok nimo? Sultihi ko, kinsa? Ay, nalagod, nay. Waman tuyo agad. Nayaban naman ko. O niya kay napaslot man ang bukto nimo. Si kapitan ba nagpasok nimo? Ah, doon ako sa kapitan. Kinig yung kapitana ni wa gyud Nay. say ayo ba? Nay, pagpuyo, nay, pagpuyo. Pagpuyo. Di ba si Kapitan God? Ay, napaglakaw. Ayaw ko pugi, ayaw. Ayaw, Ayun. ayaw. Ayun. Kung dili si kapitan, kinsa man di ay. Wa ba yung ko makapasipa nimo sa gamay ka pa, ha? Pero manghapak ka, niya man lusi. Nalimot ka. Pero wa ti ka pasuki kay ano ko ng panit nimo. Bebe. Kung dili si kapitan, si Potensyano, ha? Siya ba? Ay, maldito, guding bataan, ha? Karon ka lang. Makatilaw ka man gyud nako, na, ha? Sa una, pag ginisis Nay. bata pa, nagsalig lang gyud ang kwartahan. Nay, pagpuyo ba? Patuo ba? Dili lagi sila. Paghilam! Diha ka lang, ha? Musunod ka ganin ako, pakungon ta mos tao nga nagpaso nimo. Nay! Oh, Nay! Hey! Bisutoy sa paglakaw. Nay! Wala gini. Kinigit si nanay. Magpangita magsamo ko, eh. Di ako sundan, bi. Bahala na. Paspas na magkinakalakaw. Nalimot matiguang na siya. Ha! Nay! Huwat ako, Nay! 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 Pagpuyo ba? Ayaw pagitag samok. Gusto sa mga... Puyo ba? Balik sa ako. Ayaw ko guniti kay musod ako. Nay, paminaw sa gud ako, God. Paminaw sa... Ayaw na pangitag away. Samang ka. Paminaw sa ko. Dili! Wa ko'y gikahadlukan kung ikaw nila ilang daog-daogon. Makigbono ko Nay. ko, ha? Nay. Buhi Nay. ko. Nay. Dili ko ni mo buhian, kay kumuton ko na yung paso sa bukton ron. Oh, ingon ka di ko ni mo pasakitan. Kumuton ba gini mo ako pasok? Kay makalagot ka man. Saman. Nay. Ha? Nay. Hay, Nay! Saan mo ginin ako ng apuhana, eh? Nay, itaw! Nay! Magduduha naman ni noon ko sa pagbiya ni Kapitan din nga. Siyarang usa. Naauntay apo pero wa say ayo. Kapitan! Kap, hain ka, Kap! Kinsa man ron? Kapitan! Nay, ang iyong tingog, Nay. Maikog ta sa mga silingan. Mahasi silang makabati sa imong tingog. Puyo ba? Uli na ta. Dili ko mo pauli. Kung dili mo atubang na ako ng tao nga nakapasok sa bukton. Nay, taon sa bitang ka, Nay. Oh. Uli ta ba? Ayong gabi, inay. Oh, Oy, kinsa ka mang pagkabata nga kagwapa gud nimo. Ay pag-ubangkon ka ba ni Kapitan o apo o parente lang? Ako si Dennis, nay. Og, dili ko parenti sa Kapitan. Apo lang ko sa higala ni Kapitan. Na ako mag-abang sa ilang abanganan. Og, nialang ko aron mutabang-tabang ni Kapitan. Oy, kabuutan. Nay. Maayo kay ni akang makatabang-tabang intaw ni Kapitan day kay na. Luoy intaw kayo na kay biyaan lang sa apo. Ay may tag magdugay pa ka din hiday no. Naday ka mag-abang des do already ay. Hain man sa ka magtrabaho day. Ay mayong tag-anhi ka na din hiday kay ganahan ko nimo para sa kong apo. Kini siya o kini akong kauban karon kaning gwapong tawhanan ni kanis Piolo. Oh, Nay. Ha? Nay.
Basin ikaw na'y makapabuutan in taon ining akong apo, day. Nga magtarong na gini sa sing kinabuhi. Og dili mangita grambol kanunay. Nay, husto na itaw, Og nay. labaw sa tanan, muskwila na nagtarong. Muhuman aron makakita nagtarong nga trabaho. Kay bagunsa naman lang taon ni siya kung wa na unya ko. Kinsa naman lang unya'y mugiya ining bata kung wa na ko, di ba? Mao nga, Inday, ay, unsa ganito'y panganin mo? Dennis, Nay. Dinis. Ay, Dennis. Ay, paglalaki mo na nga ngano. Pero babae man kay kagitsura. Gwapa, nindot og barog, puti, hamis, taas og buhok nga may pagkakulot. Mura kagid og daglakaw nga manikinday. Ay kuan naaraon niya ang among duol diri niya sa ilang kapitan ha. Kung wa ka unyay lingaw, duaw unya sa amo. Lutuan di kaglami nga biko. Butangan ako glatik sa ibabaw. Paborito ra ba nako ang biko, Nay? Mausad unya, Nay. Mausad na kanon ang lutoon ni Anhing Tiya sa buhi pa siya. Taga-probinsya ka tingali, no, kun mao. Kaya di man ginamawa ang biko sa itong mga probinsya. Maugid, Nay. Ay, pag-apil-apil og gisidi, ha? Pag-transportan siya, no, pagaw sa to. Kaya maghusay ming duha. Human magtabi ro ni Day Dennis. Nay. Magstorya pa mi ni Day Dennis. Kung unsay iyang mga ganahan sa lalaki. Ay, bitaw, Day, unsa mga giganahan mo sa lalaki, Day? Diyos, nanay, uy. Lakaw na dito! Unya to, Day. Ako, Anay, kanang buutan. Ay, kanding akong apo, Day. Bisan may pagkabarumbado ni, ay buutan, baya na. Unya-unsa pa. Kay kanang akong apo, gawas ka buutan, ha? Manggihuna-hunaon kay na. Kugihan. Responsable nga pagkaapo. Gwapo pag yun, dili ba? Ha? Si nanay, ay. Mauwaw, masatani mo, nay. Ngano laging naapa magkadihang gisugo ta naman ka? Minaw ka, nay. Unya to, Day. O sa patiganan ni mos lalaki, Day. Ay ayaw lang ng kwarta. Day kay wa pa siya anak ron wa. Pagitaw ni kwarta ning apo, ha. Pero kung mahuman na ni sa giskwela, unya makakitag tarong nga trabaho, makwartahan na unya ni siya. Pabuta lang una, ha. Mga pipila ka to igikan karon. Kuan, Nay. Baka paabot ka man sa akong apo, di ba? Ay pagligaw-ligaw lang kung una sa imong trabaho, karon samtang nagpaabot ka sa akong apo. O sa mo di mo trabaho, Inday. Ay, pasensya nga tabian kay ko, ha. Teacher. Unsa? Ay, ay. Maestra ka? Eh, kun mao, Patay ta ini dapita. ikaw na ginanga kong gipangita nga babae para sa akong apo. May uyab na unya siya, maestra pa yun. Nay. Ha? Sugton ba ni mong akong apo, Inday, Ginoo ha? ko, nay, nay. Ginoo ko itaw na misiri ta mataw ng baba ni mo. Mauwa ta ni ma'am si Mugi Panulti. Abi pa lang, dili ko makamang manguyab. Kikibaw di ka. Nanay sa doy. O nga naman, nakapanguyab na ba di ka sukad? Nanay, uy. Pakawawan mo ko ni mong ma'am, nay. Eh, tinuod man sad. O kay dili man makamaong manguyab, ako na lang nanguyab ni ma'am para di mo. Aron dili na siya mapuntas uban. Oh. Akong sa arandaan, mao nga ikaw pagtarong gusto mong pagtuon, ha? Aron dili mausik ang pagpaabot unya ni Ma'am Denise nimo, nakasabot ka? Nay. Nan karon. Hain naman si Putinsyano kay magatubang mi kung nganong iya kang gipasuan. Makatilaw na gid ni na akong bataada. Abusado kang dako. Dili mahimong magsalig sa siyang apuhan nga kanhi kapitan. Kay bisag apo pa siyang kapitan Syano, makatilaw pagyapon siya sa kung mga kamot sa iyang gibuhat nga pagpaso sa mong bukton. Hain siya! Nay, wa din hiron si Potensyano. Milakaw? Misibat suman sa iyang gibuhat sa akong apo? Ha! Daog-daogan siyang dako. Gisayon-sayon na nagpaso sa bukton ang akong piolo. Nay, uy. Nay. Mao ba day, Nay, inyong toyo sa pag-anhi karon? Tungod sa paso ni Piolo sa bukton? Pasaylo ako, Nay. Oy, nganong ikaw may mga ipasaylo alang ni Potensyano? Samot nga mo dako ang uan ng bata, ah. Kinahanglan na gina siyang hatagan og leksyon.
Pasuan sa da siya aron mo tagam. Dili si Potensyano ang nakapaso ni Piolo, Nay. Ako. Ikaw? Ikaw ang nakapaso sa akong apo? O, Nay. Pasaylo ako, Nay, ha? Wa man ako tuyo, ah. Nayaban siya sa lugaw nga akong gibit-bit alang ni Kapitan. Oy, ikaw din may nakapaso sa akong apo? Agay! Mga pakmak ka! Nga nang wa makamusulti dayon nga si ma'am di may nakapaso ni mo. O wa niya tuyo ah. Ikaw ba tabaghak ka man di bata ka? Ha? Patiwasan ka yung karon! Pagdali di dihok kay malate ka ni klase. Di ka maawaw ni Ma'am Denise kung malate ka. Nagdali na may tao ko, Nay. Nga nalagi, oh. Isu na ako ning akong bawon sa akong bag. O lakaw na. Malate ka na. Sige, Nay. Ito na ako, Nay. Paamin ako, Nay. Pag-amping. Dili magkiat sa eskulahan ha. Ah. Dili mangita gubot. Nanay, mo naman sinong kubata, na. Mas mayo ng pasidan antikang daan. Ito na ako, Nay. Bye-bye, Nay. Ay. Husto dito, od. Hapit dinoon ako makalimti da. Ni ako'y gilahi para ni Ma'am Denise. Oh. Hatag ni niya unya, ha? Ano sa ni, Nay? Ay, basta. Ganahan siya, ana. Kaming mga taga-probinsya, ganahan kaayo, ana. Giputos lagi na nimog dahon sa saging. Mamanggani nga ihatag na niya. Labing siguro ganahan gid siya, ana. May puntos ka na niya kanong adlaw. Nanay, uy. Dunggan ta sa ubang maestra. Ay, may maestra din sa ato nga waman. Mao sige na isoda na sa mong bag. Og ihatag nagsiguro ni Ma'am Denise unya, ha? Oy, kinsa man ron? Maningilay. Sayo ra pod. Dali, magdungan tag ato sala. Hello, Philippines! And hello, world! Good morning, everyone! Oy, kasayo gud nimo, Clover. Nag-unsa man sa kuno ka din, he? May lakaw ang akong apo. May klase pa siya. Ay, maubito na nga mihapit ko diri ron. Kay dungan mig ato sa eskwelahan. Ang inyong bahay mas dool sa kalsada. O niya ikaw na hinuoy mihapit niya? Ay, maayoy! Ya, kumusta naman, Ming? Kumusta naman ang imong ipon nga gigamitan og tutban sa tiil? Mas miputi o mas misinaw ba? Okay naman, Nay. Gikalimtan lang to na akong paghitabo kagahapon, uy. May move on ako, Nay. Tanong. Ay, ang kamot, Clover. May kapyot ka na saan. Ang sakti na lang pud ng akong kamot, Nay. Girl. Anak, katingalig makitaan ka sa uyab sa akong apo. Unsa to? May uyab ka na di ay, Piolo? Ug wala ko nimo pahibaw, ah? Kinsa man na? Kinsa na maong babae, Piolo? Tug-ani ko! Kinsa? Nganong sultihan ka man? Oron mahibaw ko! Nganong pahibawon ka man? Kay uyab mi ni Piolo! Unsa? Ha? Oy, Ano siya lang? tabaghak. Uyab day mo? Ha, uyab day? Nay, agay, Nay. Unsaon naman lang si ma'am, ha? Unsaon naman lang niyang imong uyab? Ha? Tatay pa. May lain kang uyab, Piolo? Kinsa, ha? Dili ko musugot nga manguyab kag lain. Kay ako ka lang, Piolo. Magkagubot kita kung manguyab kag lain. Ayaw si Piata sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Peace, love you. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.